Okay, maing mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Maayong mudto Philippines, may mudto world, may mudto universe. Ano na punta mga igala, nila nga itong tulumanon sa kahanginan, C-on-A, Catechesis on Air. O ako lang gihapon kini ang inyong ubus nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Akam. Abino adlaw na usab karon nga unsa matarong adlaw? Miyerkules, no? Miyerkules na mga igala. Ay dili Martes pa. Ay dili Miyerkules gyud ay pizza tres. Miyerkules na, no? Adlaw karon nga Miyerkules. Pizza tres diining bulan sa unsa matarong bulana? Bulan sa Pebrero. Mori adlaw sa gugma, no, love month, no. Apan sa dili pa atos ang natimbayaon og may mudto ang atong talahorong obispo, Bishop Julito B. Cortez, station manager nato si Father Ramaata, ug ang tanan gyud natong mga kaigsunan nga kanunay nagsunod niining atong programa. Ala, no. Padayon ta sa ato ang mga buhatonon. Musta na ang ako ang classmate, ang akong mga classmate mga higala, si Father Jun, si Father Obing Masyon, ug ingo manusab si Father Tonton Arnaiz ug ang iyang kauban sa balay, no, sa parokya, si Padre Dodong Ruiz ug ingo manusab ang ako ang kining inga manusab ang ako ang classmate din na si Malalod Kura Paroko, si Father Dami Hiramis. No, may mudto na kanatong tanan mga higala, naginaot ko nga na kamong tanan sa kapiskay sa panglawas ni ining kamuntuhon. Ako na nga timbayaon of course, ug may mudto sa atong pinalanggang obispo, no, si Bishop Julito B. Cortez. Okay. Abino ano na ta mga higala sa ato ang Saint of the Day. Di kita maglangan. Of course, karong adlaw, sumpay mga higala. Sa pista gahapon, Candelaria kay ang kandila na duha ka buok nga gihimong murag liter X ibutang diri sa tutunlan. No? Kay kini si Saint Blaise, kuan man ni siya, mananambal man ni siya. Unya iyang gamiton pag tambal kanang kandila bitong sa gikan sa Candelaria nga iana diri sa liog. Muna siya iyaha pong kalaki niya. Kaluoy Ginoo, mamilagduhan gyud maayo po din taon. Namana nga karong adlaw gisaulog nato ang kapistahan ni San Blas o Saint Blaise na tawo ni adtong tuig 316. Unya usa kini siya ka obispo nya sa Sebastia, Armenia. Unya ni fled kini siya mahigala tungod lagi kay panahon binis pagpanglutos. He lived in a cave with wild animals and he was captured. A mother approached Saint Blaise and asked him to cure the fish bone lodged in the throat of her son. Sa ato pa, doon na di higayon nga doon na batang nabukog. Nya, may duol ang inahan nga ito kang San Blas ug naayo ang bata. Okay, no? So, muna nga kini si San Blas, kanang concern kay siya sa spiritual and physical health of his people. Saint Blaise was beheaded. Okay, no? So, muna na siya may gala. Okay, arin na ta. Sa to ang catechism. Doon ay pangutana dari. Padre, makasala ba taan ang di ta makasimba og adlang Domingo? Magdepende. Magdepende ra po na. Kaya naamay mga kuan kanang rason nga angay rang ora konsiderahon ra ba panalitan nagmasakiton ka o baka ha nagbantay ka og masakiton. Kuan na di accept ko na siya, exempted na siya, no, understandable na siya. O baka ha naabot ka sa layo kaayong bukid, no, o baka sundalo ka natuwa ka na assign sa usa ka lugar nga layo kay simbahan, pwede na siya, no. This is rooted in the third commandment and codified in church law. The Code of Canon Law 10, 12, 466 to 48. Yan, muna, no?
So doon na tayo kung ganong mamahimo man ni siya sa kuan mahigala, no, kining gitawag na to mortal sin kana dili makasimba, no. Kung mortal sin is committed if you are not able to hear mass because ay sabi ni kanang tinuyuan gyud nimo, no, kana bang bisag wala kay kakulian ba dili ra gyud ka ingon ni ana o baka wala gyud sa imong buot, you don't know the seriousness of this requirement and freely chooses to miss mass. O sa ato pa kana bitang dili ra gyud kaganahang mo simba kay usahay man gud mahigala paanad magud po ni simba, no, kay kini mga bata nga naanad gyud og simba mangita ginagsimbahan madomingo kay para nila ba murag hawang kay kinabuhi nga murag wala ka kasimba ng domingo ha. So man no sa to pa doon na ay mga kuan ba kanang exempted ba kanang bitang gitagaan ra og panabot kana bitang magdaot ka o nagbantay kang masakito natura di gyud ana kasi maubag ka ha na-assign ka og layo kayong bukid ana no ako parehas aning mga nagtrabaho Saudi. Awad yung kay mahimo kung wala may simbahan sa Saudi Arabia. Kuan man dito, stricto man kayo sila kabahin sa ilang reliyon. Ayan, no? So, okay na para magdepende kung unsay rason ngano nga wala ka makasimba. No? Another question ta mahigala. Arita sa lain nga pangutana in line gihapon kini sa ato ang programa kini katekisis o na yan. Okay, lain pangutana mahigala. Father, nakadungog man ko ni anang mixed marriage kung sa may posabutana. Abi no, mixed marriage is a marriage between persons of different racial, ethnic, or religious affiliation. So, sa ato pa kana bang lain kang relihiyon, no? Ethnic ba, lain kang relihiyon nya nahimong babag sa inyong kasal kay lain kang relihiyon kay ang imong asawa kuan man Katoliko nya mura og nahimo nga deedmate kay ang imong asawa di man pod magpakasal diya sa imong relihiyon kay bunya di man pod magpabunyag o niya dili po ka ikaw po di po kaganahan nga musulod magpakasal sa Katoliko kay bunyagan man po ka, so muna nga di na lang ka magpakasal. Abi no, kanang dunay paagi nga dili na kinahanglang bunyagan ang laing relihiyon sa Katoliko. Kanang gitawag natog mixed marriage. No, kana bang dili na kaingon nga pabalhinon kag relihiyon. Kaslud ka bisan kung lain kang relihiyon. But dunay mga angay kanang gitawag natog likayan, no? Kinahanglan nga kanang ang Katoliko nga party, babae ba o lalaki ba, kung nakasal sila sa mixed marriage, kinahanglan yun musaad in writing yun nga dili gyud siya mubalhin sa relihiyon sa iyang bana. No, panalitan ikaw Katoliko ka nga babae, unya ang imong bana kuan kanang laing relihiyon, pwede ra mong kaslon bisag dili na bunyagan ang imuhang bana sa Katolikong simbahan. But kinahanglan nga musaad ka pinaagi sa pirma nga di gyud ka mubalhin sa relihiyon sa imong bana. And number 2, nga ang inyong mga anak bunyagan gyud sa Katolikong simbahan. Dili pwede nga ang anak ninyo adto bunyagan sa laing relihiyon. Kinahanglan nga sa Katoliko gyud. Klaro mo na siya gitawag mixed marriage, no? Marriage between ethnic or religious group. Maora gihapon na sa kuan. Maora gihapon na sa kanang Muslim ng imuhang kaminyuan. Muna gitawag sa in English og disparity of cult. No, disparity of cult. No, klaro mo na siya. Okay?
Mao gihapon ang mga tulumanon. Kinahanglan nga adunay pagtugot gikan sa obispo. Consent from the diocesan bishop be obtained and of course according to Canon 1124. Pero kanang Catholic and non-Catholic pwede rin na siya, pero pwede nga mixed marriage or disparity of cults. Kanang Muslim, Buddhist, yan Nga mo gihapon ang kondisyon nga kinahanglan nga dili gyud di ikaw ang Katoliko, dili gyud ka magpadala ngadto sa laing relihiyon. Okay? Muna siya niya, inyong mga anak kinahanglan nga buniyagan gyud sa Katolikong simbahan. Okay. Padre, laing question. Padre, sana naman po na. Kini bang among fiesta sa among barangay, nag-usob-usob man ang pizza? Eksakto ra ba dagway ni? O kami deres bukid, mag-usob-usob, kami deres ayungon, mag-usob-usob ini pizza sa ilahang kasal kay magdepende man sa akong availability. Pero paning kamutan gid ako nga matunong gyud sa inyohang adlaw sa piyesta ninyo. Pero kung maigo og Domingo, mabalihin gyud na sa Lunes kay di man ko pwedeng mo misa og lain nga kanang kanabitang misa og kapilya nga dili misa sa Domingo. Kinahanglan nga kana bang busy kay ko ba Domingo ko Sabado pod mo gyapon. Sabado Domingo man ang busy nako. Pero ang pista nga maigo sa Lunes, Martes, Santo sa Biyernes, igo gina sa ilahang naandan. Pero once nga musulod na gani sa Sabado o baka sa Domingo, murag matransfer gina siya. Kung Sabado, pwede siguro nga mahimo na lamang Biyernes. O kung Domingo, pwede himuo na lang nato nga Lunes. Kaya na may mga rason yun. Pero namang giuban nga mga rason nga out of abuse food ba? Nga usob-usobon. Kaya karong tuiga, labinag ka ng mga kapilya nga private. Karong tuiga, yung magpamisa na ba? Kaya basta kausara sa usa ka tuig mabukuan ra. Pwede rin lang katubisahan, bisang wala madonate, basta kausara, ka ng pista na yun. Nya kay doon naman usahay nga, labi na ang mga lula mo ingon nga, karong tuiga, ang pista na to, muni pitsaha. Kay i-timing sa birthday sa akong apo. Diyos. Okay ra. So, pagkasunod tuig kay, karong osbo na po nato ang pista, kay ato na pong i-timing sa birthday sa akong pag-umangkon. Dili gina madawat ng kuana, rasuna. Dili gina madawat. Kaya nga naman, kung saman tayo, dili man ang imong apo o pag-umangkon mo, gipestahan ka ni mang Ginoo. Yan sahay timing sa mga birthday. Yan pero kinahanglan nga kanang makuan man gani, gitawag bitaw o matransfer man gani ang pizza sa inyong fiesta. Pero kinahanglan gyud nga maayong pagkauyon. Kana bang makabalog yun ang tanan, dili kay usara pi magbuot. Kinaara pong chapel leader, kinahanglan nga doon na giyoy, gitawag nato sa in English og proper consultation. Okay, klaro? Consultation yun. Aron nga walay mga kalibog nga mga hitabo. Kaya basig kamuray na hibalo nga gibalhin na inyong pista paghuman ang uban in tao na nag-andam na para bunyag o nya pag abot dito sa kapilya walay bisa. Kada kong di malas ana, Okay? Karong adlaw may gala sa kunang ginaingon pista ni San Blas. Dilan sa tapos ko ng gala kay medyo kapoy-kapoy ko gamay ron. Medyo ni kapoy og jutay, Nahala, may nagkisangalan sa itong talahorong obispo, Bishop Julito B. Cortez, station manager si Father Ram, ako lang gihapon kini yung ubos nga lagad, Reverendo Padre Edwin Academia Acab, manamilit na usab kaninyo, ug manalangin kaninyo ang Dios, magkagahong tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Tapos na nga to ang misa, dalo na to ang kalinaw ni Kristo. Salamat!